Diyan na, wala na. Wala may music. Isa mo hawa. Nag-stop siya sa Inik-off sa music. Lasula. Ayaw mo sayaw. Wala na. Out si Tatay Henry. Ganang mga ugaw, kinagkinanglan. Mads, boy, Mads. Ala, doon na lang. Laro na. Laro na. Langos, ayaw. Para di akong ginaugan sa kalan. Gapo ni kaya nag-stop sa music kaya mo sayaw. Tabla, tabla. Hindi ako mga pulma. Alala. Oh. Sama, sige. Nakay, dikit sa dyan. Tamla. Apa ni? Imuha 200, imuha 100. Daog kaya sorry pa na. Oh. Hoy, payong, payong, payong. Ano payong? Ay, di ba? Ay, di ba? Ujan na, wala na. Wala may music. Isa mo hawa. Nag-stop siya sa Inik-off sa music. Lasula. Ayaw mo sayaw. Wala na. Out si Tatay Henry. Ganang mga ugaw, kinagkinanglan. Mads, boy, Mads. Ala, doon na lang. Laro na. Laro na. Langos, ayaw. Para di akong ginaugan sa kalan. Gapo ni kaya nag-stop sa music kaya mo sayaw. Tabla, tabla. Hindi ako mga pulma. Alala. Oh. Sama, sige. Nakay, dikit sa dyan. Tamla. Apa ni? Imuha 200, imuha 100. Daog kaya sorry pa na. Oh. Hoy, payong, payong, payong. Ano payong? Ay, di ba? Ay, di ba?